May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini anyong amigog higala Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes Nobyembre 13, 2025. Ang ebanghelyo na atong pamalandungan o pagabasahon karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Pariseyo nga nangutana kang Hesus kung kanus ang maghari ang Dios. Mitubag ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara or ato ara, kay ang paghari sa Dios ana asulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinunan. Muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tawo, pandili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon tuwa didto ug di adiri. Panayaw kamo pag adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka kabahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mausab kini ang pag-abot sa anak sa tawo. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tawo nga nagpuyo niining panahon na karon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang idunol, ako ang greetings, belated happy birthday sa tuang mahal na Arsobispo. Itong gisaulog niya iyahang birthday atong miaging adlaw nga Martes. Gisayod kita nga kaming mga kaparian sa tibuok simbahan sa lokal sa Archdiocese sa Osamis mintambong sa ato ang Dupim Convention Dipolog Osamis Pagadian Iligan Marawi, mga dioceses sa suffragan sa diri sa lokal nga simbahan sa Zamboanga Peninsula na kani nga nagipahigayon sa Pagadian, no? Dayon ang ato ang mga kaigsuunang mga kaparian usab gikan sa Dipolog Osamis Pagadian Iligan Marawi, ning tambong pod ning anhi diri sa lokal nga simbahan sa Pagadian aron paghimamat usab sa mga kaparian, no? Na nagkita ay na pagbalik ang mga batchmates, ang mga amigo sa seminaryo, mga nakaila sa seminaryo, kasabayan sa seminaryo. O kawas pa niya na katong mga bagong mga napari, katong mga dugay na nga napari, naghimamatay usab o naadya ang gitawag nato og pagpalig-on sa gitawag nato og sacramental brotherhood. So mga igsoon gid ni Kristo na kaniyong gibuhat nato karon nga pagtapukay, pagampuay, pagdula, katawanay, pamalandong o paghatag, paghugoy-hugoy. Nagpahinumdum kini kanato nga ang kinabuhi sa pare dili day lunlon ingon nga diha lang mismo sa pag-administer lang sa mga sakramento. Aduna unsay paghatag og pagtagad sa iyahang kaugalingon, labi na sa iyahang relasyon sa iyahang kaubang pare. Mao na nga importante gyud nga naapod may inani, no? It is one way of ventilating ourselves nga ipadayag na mo ang mga kalipay, mga struggle sa kinabuhi kadto sa imong mga igsoong kaparian. Kaya pinagi niini nga ma-energize mo din ba, mahatagan po mi og kana bitang bagong idea sa pagpaminaw usab sa talk sa ato ang mga speaker o malamdagan pud mi sa mga confusion, na-enlighten pud mi sa unsa pud ang mas maayo pang buhaton diha sa pagpangalagad nato. Kay bisan pa man og miagi na mi og formation, ang formation man god gitawag nato ongoing formation. Walay katapusan nga pag-umol sa kaugalingon to become a better person.
So daghan kay og mga nagpahipi nga rason unsa kay importante ni ang kaning gitawag na to og Dupim Convention. Dili lang ini ka para sa lingaw-lingaw, kundi dili na sa po ni mga larum, theological, psychological, spiritual, o labi na kanang gitawag dito ecclesiastical reason ngano kailangan yun buhaton po ng mga kaparian. So sa mga parokyano namo nga nabilin, salamat kay sa iyong pagpasensya, salamat kay sa iyong pagsabot nga sa pipila ka mga adlaw nga wala ka mo nakasimba. Hinaot pa unta na every time nga mingawon mo sa misa ug pagbalik nato og administer sa mga misa na adya ang paghinam-hinam nga mutambong na pud mo balik sa misa. Kay usahay man gud kada bitang mingawon ta, mas naamagod dia ang feeling of excitement. Kana bitaw na pud dia ang feeling of looking forward nga makatambong na pud ka sa Santos nga misa for how many days nga wala nimo nga wala ka nakasimba. Sama bitaw sa imuhang beloved for how many days mo wala nagkita, wala nagkastoryahanay nga nadi ang paghandom, nadi ang pag-look forward nga ikaw makipaghimamat ang usab sa imuhang hinigugma. Sama sa ato ang Dios diha sa Eucharistia nga we know that the Eucharist is the highest form of prayer nga kamo usab maghinam-hinam na pud usab o kanang tambong sa Santos nga misa. Ako ang usab pagtimbaya kagahapon gi sa ulog nilang kapistahan diha sa inahan sa kanunay Panabang sa parokya ni Father Edward Tabada. Belated happy pista Father Edward Tabada og sa mga parokyano diha sa Katipunan. So sa tanang mga higala nato usab nga naminaw karon, nasayod ako nga sa inyong pag-ampo, sa inyong pagsuporta sa inyong mga kaparian, usa kini kadako nga gasa sa simbahan nga gihigugma, gipangga ninyo inyong kaparian, giampo ninyo ug inyo pa yung gisuportahan aron lamang nga mabati pod namo nga sa ato ang kinabuhi wala di kami naginusara ug dili kami magmahay sa amo ang gipili nga bukasyon nga mao ang pagkapari. So mga igsoon na kumuan di kita sa ebanghelyo nato karon, kita gipahinumduman nga kaning gitawag nato og the kingdom of God. Asa ba gid ay ang kingdom of God? Unsa ba gid ay ang kingdom of God? Nganuman nga gisaysay ug gipaklaro man gyud diri sa tong ebanghelyo karon nga ang kingdom of God dili katong ato ara, di ara. Kundi kita gipahinumduman that the kingdom of God dili siya lugar. Dili siya ingon na sama sa usa ka lugar nga ato siyang ma-specify, ato siyang ma-locate kung asa siya. Sa to pa, it is not bound for space and time. Kay kung moingon ta og kanang ang kanang gitawag nato og the kingdom of God sa space, sa to pa, there's a specific place for it. Sa to pa, kung naay siya specific place, sa to pa, malocate siya nato. Kabaluta kung asa siya dapit. So sa to pa di ay kitagi pinunduman sa itong ebanghelyo karon nga sa ato ang pagpamalandong o ato ang pagpangandoy sa pagkabot o sa paglawig padulong sa gingharian sa Dios, dili din siya ingon nga kanang bitong moabot siya sa usa ka takna. Mao na nga the kingdom of God is naa kanato, is within us. So each one of us is the bearer of the kingdom. Sa to pa, kung kita day matag usa ka nato is the bearer of kingdom, dili day dapat nga moingon ta nga ang usa ka ang usa ka gingharian sa Dios kana bitong atong gihandom og paghulaton dayon pag-abot ni ini makaingon dayon ta nga uy mao ni ang gingharian sa Dios. Muna nga makaingon ta nga unsa di ang kahulugan sa pulong nga gingharian sa Dios. Kaya mao na nga naanad kita nga sa pangunahuna nga ang gingharian sa Dios o sa kalugar nga atong makita maadtuan. Mao na sama sa kong gingon kanina. Apan ang ebanghelyo karon naghatag kanato og laing pasabot kalabot nini nga si Jesus mingon ang gingharian sa Dios dili butang ang inyong makita
walay makaingon ani ara or ato ara, kay ang gingharian sa Dios anaa uban kaninyo. Subot pasabot dinhi atong masabot nga ang gingharian sa Dios usa di ay ka persona si Kristo mismo nga ato ang gipasulod diha sa ato ang kasing-kasing ug sa atong katilingban nga sa ato ang matinud-anong pagdawat o pagsunod kan Kristo atong gitugutan nga bitong siya ang maghari sa atong kinabuhi nga kung kini mahitabo mahimong kamatuoran ang gingharian sa langit dinhi sa yuta. Muna nga mag-igsoon ni Kristo, nindot siguro nga atong pangutan-on kanusa ba ang maghari, dili na moabot sama sa bagyong mo hapak nga kaning sa mga bagyo na sinati karon nga predict nato kanusa ang landfall, kanusa siya mo unsa ka kusuga ang iyahang hangin, unsa ka kusuga ang iyahang duration sa pag-abot dili na sama sa bagyo kundi sa pag-usab-usab sa panahon matag tuig magsugod dayon ni og paglihok og sa katawhan nga midawat sa maayong balita nga ang mituo kanato og makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na nga dili predictable ang gitawag nato nga pag-abot sa gingharian sa Dios. Pero dili man predictable kay tungod ang Dios ani naman kanato. Sa to pa di ay kay kung ang Dios ta na kanato makaingon ta nga unsaon lang nato pag-maintinar o pag-preserve ang presensya sa Dios nga naa diri kanato. Kay usahay man gud ang tao is dynamic. We are living in a dynamic world. Ang pagbati nato usahay masuko ta, usahay may ubos ta, usahay mangluod ta daghan kay mga pagbati, usahay nga ato ang masinati mao na nga dynamic ang pagbati sa tao ba. Usahay kung masuko ta dayon maka-explicar tag dili maayo, mao na hinungdan nga usahay murag atong gipalayas usab ang Ginoo sa atong kaugalingon. Mao na nga lisod kayo pagmintinar sa paghatag og ng gitawag nato o kanang preservation of the kingdom of God is that we sa to ang kaugalingon. Mao na ang mga igsoon ni Kristo hinaot pa unta nga isip mga katawhan nga nagsunod ni Kristo mao ni nga nindot nato nga pagalantaw no nga sunda bitawng kita usab mahimong maging harian sa gingharian sa atong Ginoo. Mao bitaw na nga ganit ako usa sa mga kasinatian ako aning ato ang dopim hinamagritay mga dula-dula kada bitong basin pag unsa ka maayo ang pari sa iyang pagkapari pero kung panahon na gani sa dula gani nanaday mga physical or emotional na mga pagbati na masikhan dayon anay mga nanggawas na dayon ang tension diya sa dula kay duol na kay ang score dayon hapit na mapildi hapit na maabsan. Grabe taong usahay, mugawas yun ang pagkatawhanon ba? Masuko, usahay, makirid away sa pagbati. Mugawas yun ang kanang itong normal nga mga guard sa iyang pagkatao. What is my point? Na, bisan pag unsaon na tugtudlo sa katawhan sa Dios nga this is the kingdom of God. Ang kingdom of God is mapasayloon, pasensyoso, mahigugmaon, compassionate. Ano bitaw? We are fully equipped in our heart and mind kung unsa dapat ang dapat buhaton. Pero usahay kaunon gyud ta sa tuang tawhanon nga pagbati. Usahay magdala gyud ta sa tawhanon nga pagbati. So inana gyud po ang kinabuhi gyud no na bisan pa og you can give a good homily, you can give a good reflection, but in terms of orthopraxis, grabe itong actual na yun na pag-apply ana sa kinabuhi, usahay, di automatikal mong. Mauna nga, makaingon ka ba nga, naunsa man itong tawhan na ito nga, maayo man ito mga istorya, bright bunta ka ito. Ano na failure man siya sa iyang kinabuhi. No? Tanawa ha, daghan kayong mga tao nga makaingon ka nga successful kayo lang tao nimo pero deep inside
they are struggling emotionally. Makaingon bitaw ka nga, ano nagsuicide man tong bataa nga, they are well off man. Ngano man nga naaman to yung mga inana nga pangitabo. Sa ako nakadog na po kog bag-o dire sa Pagadian nga naa di usa ka estudyante dire daw sa usa ka tulunghaan nga naghikog gitungod kay daw nga gibiyaan og uyab. Tanawa ha. Dayon gawas ana napoy mga ginagmay external factors, kalisod sa pamilya, dili kay suportado sa pamilya sa iyang pag-eskwela. Pero kayo tag basin unsa man ang rason, siguro na ay mga challenges, na ay mga difficulties sa pag-eskwela, then broken hearted pag yun, mo enough na bagyod na para maghikog ang usa ka tawo. Yes, dili ta ka blame kay wala ta sa iyang shoe. Mo na nga makabantay ta sa kalibutan karon, bantayan kinato ni kaning gitawag na to og nagkaubos o nagkanipis na ang patience and tolerance sa tao in terms of pain, in terms of challenges in life. Wala bitaw mga pagsulay sa kinabuhi, dili na wala bitaw mo give up dayon ang mga tao ba. Dali na bitaw kayong mawad-an nig paglaom tungod kay gilantaw nila nga there's no more hope. O sama pa sa kana bitong tema sa amo ang gitambungan karon sa convention, we are not just pilgrims, but we are the missionaries of hope. We are the dispenser of hope to others. Inani unta ang mga igsuon nga inana mo na ang gingharian sa Dios nga maghatag kita paglaom ngadto sa uban sa mga hopeless, maghatag kita og joy and happiness sa uban nga wad-an na og joy and happiness sa ilahang kaugalingon. We give meaning sa mga wala na meaning sa ilang kinabuhi. Mao na ang tinuod na gingharian sa Dios nga kita ang muhulip, kita ang muhatag, kita ang giver. We are no longer the recipient. Sama sa kong giingon sa atong kinabuhi karon, lisod kayo nga i-identify asa di ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios is in our midst. Dere, the realities of life. This is the kingdom of God. Nga how do you deal with the poor? How do you deal with sa mga taong nagbiay-biay nimo? How do you deal with those sa mga taong dili ganahan nimo? Mao ni nga ikaw mismo ang nagmugna kung giunsa nimo ang gingharian sa Dios. So, kung ang gingharian sa Dios is in our midst, it is good also to reflect and ponder na giunsa po nato pagsabot ang kinabuhi sa lawom nga pamaagi nga mas makita pagyud nato ang kahulugan bisan pa magdili na nakadali daghang mga pagsulay og challenges sa kinabuhi. Inawat pa unta mga igsuon nga kaniadto ang pagpadayon sa pagpamalandong karon as we are now journeying towards the Christ the King and Advent season, and we are preparing for the incarnation of our Lord through to our Lord Jesus Christ. Inawat pa unta nga may nahinay pod nato og sala ang ato ang kaugalingon aron kita mahimong andam tako sa pagdawat sa pagkatao sa tuong mangluluwas sa Jesucristo. Mga igsuon, ako ang pagtimbay usab sa tanang mga naminaw nato kanunay, mga supporters nato, Tita Barira o Sabado ang Kahandig family, Ate Lai, Ma'am Sara, Ate Bless, o sa tanang Tita Patruhas and family, sa tanang mga naminaw nato diha sa Pulot High School o sa Mercury, sa Main and sa Katadman Branch, sa Mars MC, sa tanang mga parokyano nato sa tanang parokya sa Archdiocese sa Osamis, sa tanan natong mga avid listeners, salamat kayo nga nahimong successful ang among Dupion Convention, nahimong meaningful o nahimo siyang nakatabang kanamo sa pagpadayon sa amo ang pagkapari nga kay kini nagiyahan, nadungagan na po bagong inspirasyon tungod po sa amo ang pakipagkita sa among mga higala o pagpaminaw usab sa nindot kay ng mga pamalandong sa tong mga obispo diha during sa ilang santos nga misa nga pamalandong. May igsoon din ni Kokoto bayog kamo kalimot na ang pulong sa Dios sama sa usa ka kahoy nga gitanom dapit sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya kay panahon sa tikinit matagaan man gyapon siya og tubig kay tungod kinaaman kay kanunay siya nga dili siya mahubsan og tubig.
Ug ginaot pa unta nga kining tanan nato ang mga maayong pulong na mga nadunggan ug gipamanandungan mo'y magdala ka nato sa pagkinabuhi nga balaan. Labi na nga kita mga naminaw ug naglawig padulong sa gingharian na atong gipangandoy. Mga igsoon, uban sa pangama sa pamahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag diri sa Misa Misnon og Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.